what's up mga kahol? I'm back again for another vlog. For today's video kay matuloy ko mo sa sikat nga mamatay maplero diri sa Mandawi City, Cebu sa NCX Muffler Shop. Kay kinahanglan lagi chili sa may taya na gid lagi madag sulta. So tara, banta. Pew! Karon mga kahol na abot na tano padong nakulig ko diri soda may tawid daghang tao flexible kay daghang mong trabaho diri. Bakit parang masama ang loob nyo, ha? Tambutso. Ay let's go tambutso. Kastak naman. Dili ba? Ka ng power pipe imo? Kumandaan na niyo ba? Power pipe, putlo na siya. 1 pipe. Sorry mo rin. Ako lang yun eh. Ayun eh. Yeah. Power pipe niya kasi. Boss, pwede na nato. Gawa ko ito. Yan na. Yan. Motor. Gawa ko ito. Yan. Yan. Sino pa rin? Diya lang? Diya, baka? Ha? Ay, ka diri. Hindi ka ayaw ko. Gawas na siya. Gawas ako na. O karon makahangol gisugda nagtangtangan tambutso. Kasi sino di idol di taga agtipron. Mga tadi kahangol man ka. Daghan nag-trophy eh. Sa akong nadunggan ng mga kahangol dat racer ko nang tagiya sa ono gas tayo anak. Ambot lang sa kansong klase sa lumbay lang epilan. Tara mga kahangol mo na tambutso atong ilisisus. Inoperahan na siya. Lang asur kayo. Teka, sige mag-spot. Ngit-ngit siro kayo. Na. Tala nag-usap rahamis na hapit na. Bilay ka. Woo! Tarong mag-spray idol. Anong tagaan ng tipak. Na ay. Gago! A few moments later. Og sound check dahil. Oh, Paka. Hero. Kusog minor bitaw. Adjust na ako. So, karon mga kahangol na human na gitawon, padong na sad kuli. Sa katong dayang wala pa kadumdum diri sa NCX no. Located din siya sa Plaridel Street, Mandawi City. At bang sa Highland. Nya, dilagyan ako taas on mga kahangol. Hindi lang takotog o paliho lang og like and share. Bye, peace. Pew.